mao na ni. Tagaan na to og fashion ang imong problema para maging happy ang si Mister. Hi ka mga hello guys! Welcome back to my channel, Alma Joy Vlog. So karon guys, May 21, 2021, birthday ron sa akong igsuon nga si Ate Belin. Bali ikaduha na ako nga igsuon gikan sa kinamagbuangan. So mauna nga iyang birthday, ika-50 birthday niya today. Happy birthday golden girl Ate Belin. So kahibaw man ko nga wa paroy pakals. O kano sa man ang atong pakals ingnar ako. Happy birthday og hinaut mga lipayon ka sa imong adlaw na tawhan. Umaabot pang mga katuigan nga tagaan ta sa Ginoo og taas pang kinabuhi ning kalibutan. Okay guys, karon guys magsugod na ta sa atong pagabasahon nga. Okay guys, magsugod na ta sa atong pagabasahon nga kuan problema na say nagpadala na huog problema. Ayaw sa muna ko pagpadaog problema nga kanang mga pang-attorney na. Kining ato sigon ra ni sa atong experience as a nanay sa atong panimalay. Kana ra bang mga experience nga atong ikatambag nga makahatag pud og kaayuhan sa simple nga problema. Kay na may mga problema nga bisan simple dili nila masulbad. So mao ni guys ang atong pagabasahon, simple ra kaayo nga problema ang atong pagabasahon through Messenger. Paminawan ninyo guys kung unsa ang iyang problema. Simple ra gud kaayo pero basin pod nga bisan simple o kamo pud nga nananaw nga wa pud ay pud mo nakasabot kung unsaon pagsulbad sa iyang problema ug naka-face out mo aning problema basin makatabang sad ninyo kay basin wa pa pud mo nakasabot kung unsa po'y solusyon sa isang problema nga susama sa inyo pong problema. So mao ni guys ato ning pagabasahon ang iyang problema karong adlaw. Okay guys, Dear Alma Joy Vlog, ako si Van, usa ka babae, 35 years old, og 5 na katuig ko gikan nagninyo. Ug ani arasad ko nagapuyo sa Baybay City, Leyte. So mao ni Ma'am Alma Joy, nagpadala ko nimo og sulat kay basin ikaw makahatag og solusyon ning akong problema. Kining akong problema Alma Joy nagsugod ni sa akong kaminyoon. Nagminyo ko sa akong edad nga 30. So karon 35 na ang akong edad. So matud lagi 5 na katuig siyang nagminyo. Og naanay usa ka buok anak. Taong bahay lang ko. So mauna housewife ang ibig sabihin. Housewife kuno siya. Dili lali maging housewife. Ang akong problema Alma Joy, ako may tigluto sa akong pamilya. Kining tigluto tanang mga lamas atong ma-face out. Labi na og atong kumplituhon sa atong pagluto para malipay ang atong bana ug anak nga lamian ang atong niluto. Kada luto na ho sa hapon Alma Joy, maupoy pag-abot sa akong bana. Maabtan ko niya paghiwa sa mga lamas. Pero dili lang, kundi halos kada adlaw niya ma-face out nga ako, mao kini ang akong mahitabo nga ako magahila kada hiwa sa lamas. Mao na ang akong bana, maguol, usahay, maglagot pa kay basin kuno ang iyang kapasumanginlan nga ang iyang kapasunginlan kay basin kuno nagpuol na ko og luto para ipakaon niya. Maong muhila ko kada hiwa nako sa lamas. Mao ni Ma'am Alma Joy nga ako nagasulat kanimo kung unsay imong ikatambag nga kada hiwa naho sa sibuyas Bombay. Dakong problema kay ako magahilak man. Mauna ang akong bana naghakahaka nga wan ako nahigugma og gipulaan ako sa akong kaminyoon. Uy, mapulaan di ay kaminyoon og ikaw pud nahigugma sa imong bana. Diba? O kung nahappy ka sa imong pagluto para sa imong bana o sa imong pamilya, so nga muhilak man ka. Ang akong problema Alma Joy ang paghiwa sa usa ka sibuyas nga ako magahilak
unsa may solusyon ing ani. Okay, ang atong letter sender si Ma'am Van. Okay, Ma'am Van, unsa may atong solusyon ani Ma'am Van? Nga sibuyas ra maday ang imong problema, nagakahaka na nung imong banang gipulaan na og lumoto diha sa iyang pagkaon. Unsa may atong solusyon ani Ma'am Van? Okay, Ma'am Van, sigon sa akong experience o sigon pud sa akong nakuha nga impormasyon sa uban. Okay, Ma'am Van, ako ning pakita nimo Ma'am Van kung unsaon paghiwa sa sibuyas nga dili nakamuhila. Kay aron ma-feel na sa imong bana nga ikaw kontento na sa iyang kaminyoon sa inyong pamilya. Aw sunda lang ni Ma'am Van ang akong pagahimuon nga dili naka muhilak paghiwa sa sibuyas. Okay, Ma'am Van, tanawan ni Ma'am Van. Aron dili naka maghilak paghiwa sa imong sibuyas. Okay, Ma'am Van. O, nag-ready na ko kutsilyo o sibuyas. Okay, mauni ni Ma'am Van. Ang solusyon nga maghiwa kag sibuyas nga dili naka muhilak, Ma'am Van. Okay guys, ni ara ang atong pagtudlo unsaon pagsulbad sa solusyon ni Ma'am Vans nga paghiwa sa sibuyas bombay. Okay guys, mauni guys. Hiwa-hiwa na ni nahugagmay guys. O mauna ni guys, ganihar ko naghiwa-hiwa diri guys, pero wa pa jud ko na kahilak. Okay. Okay guys, ni anatay sibuyas diri atong atagan og tutorial si Ma'am Vans para masulbad na ang iyang problema, aron atong hatagag kasulbaran ang iyang problema sa paghiwa niya og sibuyas para dili na siya kasukan sa iyang bana nganong muhilak siya paghiwa sa sibuyas nga dili na aron dili na magduda ang iyang bana nga wala na ba siya nalipay og nahigugma sa iyang pamilya nga or nagpuol na ba siya para sa pag-atiman o pagkaon para sa iyang pamilya. Okay, Ma'am Vans, mao na ni ang solusyon, Ma'am Vans. Kinahanglan, Ma'am Vans, na ay fashion bisag maghiwa na taog mga lamas para sa atong mga lamian nga niluto. Okay, Ma'am Vans, mao na ni ang imong solusyon nga dili na maguol ang imong bana, dili na masuko nimo aron dili na masuko nimo nga muhila ka para maghiwa sa sibuyas nga imong gamiton sa imong mga niluto sa kusina. Okay, Ma'am Vans, mao na ni tagaan na to og fashion ang imong problema para maging happy ang si Mister. Okay, gamay nga fashion, gamay nga problema pero dako ang solusyon. Okay, okay. I-open lang ang mouth nimo, Ma'am Vans, ug gamay with smile. Dayon maghiwa ka sa sibuyas sama ing ani. Kinahanglan tali, Ma'am Vans, nga mang lipstick pug ka kay baadyo nang makanganga puwa pud ta og wait. Kay ron inig-abot ni Mr. Beautiful ta. Mao na. O sige, padayon tag hiwa, Ma'am Vans, nga dili jud tinuod jud ni nga dili legit ni nga dili jud ta mo hilak. Okay. I-open ang mouth, gamay. Ayaw lang mapag-ingon. Kay basin po, unong sa mana, suko na masiguro po ka. Anak. Total, dili man po tanang panahon hiwag sibuyas sa kuan lang, kanang mutik lang tag time nga mo, open o gamay basta maghiwa og sibuyas para ang reason ni nga na guys, kung usbon ko guys nganong i-open ang atong mouth o gamay samtang maghiwa ta og sibuyas kay ang chemical sa sibuyas kay di ba watery man ni siya, tubigon man ni siya, di na mo spread sa atong naong nya moabot sa atong ilong. Pag abot sa atong ilong, kung nakaklose ang atong baba, dire siya maningkamot og gawas sa atong mata. So haras man siya, sumuhilak gajud ta, muto gajud ang atong kanang luha. So mao nang i-open ang atong mouth para dili na siya moabot sa mata, mo out diri ang chemical sa atong baba. So muhilak din itong baba nga ang atong baba tabian raman.
So mauna guys ang reason nganong mungangata og gamay inigiwa sa sibuyas. Okay guys, daghang salamat Ma'am Ban sa imong pag suwat diri nako nga nakahatag ko nimo og solusyon sa imong problema nga ang imong bana dili na maguol, wala nay haka-haka ang imong bana nganong muhila ka kay legit ni Ma'am Vance nga dili na jud ka muhilak basta i-open lang og gamay ang imong baba inikiwa sa sibuyas. So, mas maayo pud Ma'am Vance ug maabtan ka sa imong bana. Unya nag-open gamay imong kanang baba unya naglib na unya pagkahuman naka red lips ka so ingon nimo sa imong bana dayo na kiss. Okay, mauna guys, mauna ang mauna ang gingon ako nga tagaan na to og fashion bisan sa paghiwa sa usa ka sibuyas. Okay guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong tutorial nga dili na mo muhilak paghiwa sa sibuyas. Okay guys, kung katong wa pa naka-subscribe, palihog na og subscribe og pindutan na sad ang bell button para pirmi mo updated sa akong umaabot pa nga mga videos og mga sulat-suliran nga hinaot unta guys nga inyo ning na tagaan og pagtulunan ug usa pa ayaw sad pud mo warning lang nako guys ha. Ayaw in town po mo pagpadaog suwat nga kanang mga legal cases ayaw lamang sad in town kay di pa man ko attorneyhonon. O kining mga problema sa mga panimalay, mga DIY, mga unsa pa diha nga basin makahatag ko ninyo og gagmayng solusyon. Basig makahatag ko ninyo sa inyong gagmayng problema unya atong tagaan pod og gagmayng solusyon, mga tambag nga nila pa to mga tambag balibag kung dili makaangay sa mga tambag, pwedeng ibalibag o kung makaangay, pwede puniton ang tambag nga makahubag. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Okay, see you on my next video. Bye-bye!